Mukapin sa 30 ka mga barangay officials ug ubang mga tao ang gireklamo sa buhatan sa Criminal Investigation and Detection Group kun CIDG 7. Gumikan kini sa ilang pagkalambigit sa questionabling pag-apod-apod sa pondo sa Social Amelioration Program. Ani ang report. Gitugan ni Police Major Alan Tolosa, ang Deputy Regional Chief sa CIDG-7, nga daghan ang mipadangat og reklamo sa ilang buhatan mahitungod sa Social Amelioration Program. Sagad sa gireklamo ang mga opisyal sa barangay kinsa giingong mihatag og pabor sa mga benepisyaryo ug uban pa nga mga kahiwian. Sa mga personal nga miadto sa CIDG walk-in miabot sa 35 ang mireklamo samtang upat usab ang nadawat nila sa text gikan sa nagkalain-laing dapit sa rehiyon. Gipaubos pa sa validation process sa CIDG-7 ang mga reklamo nga ilang nadawat. Kini ko nung sabi ko nila nga pangalan ko no names who are not included or not qualified but are included as SAP beneficiaries because they are relatives sa kining mga barangay officials. Ikaduha, aduna po yung mga residents who were not on the list but were given SAP subsidy. Then ikatulo, kini ko nung recipients living in the same house but individually received SAP subsidy. Bot pasabot sa usa ka balay, halos tanan sila nakadawat, no? Unya aduna po complaints diri nga both are qualified for the program but their names were not included in the list. Isip nominal complainant, giandam na sa CIDG ang mga kaso nga isang at batok sa mga opisyal sa barangay ug uban pang nalambigit sa tinunto sa SAP. Ang CIDG mao'y gitahasan sa DILG sa pagsusi sa mga anomaliya diin gitap usab nila ang mga lokal nga kagamhanan. Duha ka kaso ang atong posible ani nga may file ano. Ang unang-una kani nga sa Anti-Graft and Corrupt Practices kaning Republic Act 3019 og kining sa Code of Conduct and Ethical Standards which is Republic Act 6713. Apil sa gipangita karon sa CIDG ang mga SAP beneficiary nga gigamit ang salapi sa sugal. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.